Uh-oh. Katantay bosok bahalag way tarong sudan. Lag! Ay! Sa! Ay! Hindi mo lang bitter oh. Ula! Ah, wala ito yung... Paano ito ka lang? Sobra na ko ba yan? Hurot na. Yurot kita bunan maganin mo. Pag abot na mo, kita kuban dayon. Hangon jugay ka kapala ka kay dili ni mangayo nimo. Dito ka lang. Wala na, hurot na gani. Kuno kuno. Timing kayo. Oh, bigay lamig kayo Di na sa sudon. ukab, na sudan lami. Diba, timing kayo ba kay nahurot din nga, abot mo. Dali ako na hurot mo pag ito pag ana nimo. Di, kaniha lang ko lang kaawad. Baksin sudan guru ani ay. Kuan man na kanang Ha, paano? tinuwa. Ay, dili, sad. Na may May color. Na may brown. Hipon sa tuniya. Ano ni ari mo diri? Ha? Ano ni ari mo? Naagay pakal ka dire. Gutom gani mi. Wa may pakal. Ano, sa kuno sa mata kung handa. Gabal, na biya mo. O jugay kadalit na mo ba bisig gamay lang. Bukan po na lang kung makatrabaho ko. Kaya pa to eh. Hikad siya di bitaw may mang Di, what's up ba? Lugay pa ka na makatrabaho. Tapulan mo kayo. sod. Sige na. Sige, asa mo ron? Wala Paulan man ka lang. Kay, Ato ya tarig to. asam, Lagi ta. sige, sunod lang ka. Sunod ka. Ikaw, tagamay lang kayo. Ay, na. Lagi. Paano yung hurot na lagi? Hurot na. Ana ato mo Naya, ay. alam mo, ay. Lood na mi ay. Saan man yung dali-dali ni mo? Abon, uy! Uh-oh. Ha? Ay, kabalaka, good. Kaya dili lagi ko mukaon. Dili ko mangayo, ano yung pagkaon. Kaya ba ko, man saan na ini? Kaya Love ko lang. Kuan man, love ka lang. ba ko nindot kay Kagsod? Dili, oy. Dili, Dili lagi. Sakto ra, lami lang sad siya ba? Makabusog. Ay, kabalaka. O kung kita ram, mura man sa di siya uyab. Uy, nagbaylo-baylom. Ganit, taglaway ka na noong sudan mo. Love ko lang. Ato sa dito, love, kaon sa kulab. Wata lang ko sa gawas, love. Dadere, hungitan ti ka ba? Ay, Hungitan ti ka. lagi, love. Ay, lagi. Nanghinaw na mo ko gapon. Ay, ayaw lang, love. Dili, eh. Okay na ko, love. Thank you, love. Bye-bye, love. Bye-bye. Ako ba? Bye-bye. Nasa ba? Bye-bye. Bakit? Bakit ba? Uh-oh. Lalob. Mauna yung mong sudan? Sus, taon ni mo. Uy, Okay naman taon ka nag-surya in taon. Uy, Okay na, love. Di, okay na, love. Lamay masad ng asin ko, love nga. Okay na, love. At least, mabusog ba? Minsan, galit kayo sa walay. Kaon, no? Okay na, so, mga love. kumusta bitaw Siguro tikaw? kanina ko, love. Kumusta bitaw tikaw? Kumusta ka? Okay na ba ka? Sa sudan diha, di sa kamtarong kuan. Di, okay. Okay na dyan kayo, love. Sige, Ay, po. salamat kay love, ha. Pero, Yoy, dili man jud okay. Di man jud okay. ha? Para nimo mayong ka okay, pero nako dili jud na okay. Uy, masakitan ko magtan-an mo ana oh. Usa. Ay, Kung uyab pa jud nung pinangga nako nya kanara sudan. okay na lagi, love. Favorite kayo din ako, love. Dili mayong kag okay, dili tinuod dili ha. Ha, na favorite na lang na nimo kay wala may lain nya. Kaya kanang love ka nang pa. Abota ko ha, mulakaw sa ko, paabota ko, mobalik ko ha. Asa man ka, love? Basta asa na koy, asa na mobalik ra ko ha. Balik, ha? Mobalik lagi ko. Ano man na eh. Basta na ako'y kanang dalhon diri nga malipay ka ha. Sige ha. Itong ka na rin taon mo sudan ay luoy itong kay ko ay unsam. Salamat kayo, love, ha? Sige Sige lang, balik na, love. balik wa wata ko ha. Pabuta ko ha. Sige. Gilab. Love, klaro kay magdala tog laming nga sudan akong palalab. Pinangga dito sa akong palalab, eh. Thank you, love. A few minutes later. Iti mas jud ni mo kaon. Oh,
lab. Sama siya ni Ako may siya. kanon dia lab para sudan ako gabiin sa laba. Kanon ni sudan naman kagabi mayo. Di ba kanang Oh. kaman mo ko sudan imong gipalit kay Oh, ingon ka nga. eh, ganun Kanina kay ba? nga magtanaw nga. Siyempre, Uy, uy, dili ko ganahan in town. Uy nga, luoy kay sus, babae pa gyud niya maong asin ang gisudan. Usam na siya. Salamat Anong kayo, karon? Laba. Unsa man na lang? Siyempre, ako na i-surprise ni mo para kay bawo ko malipay ka ani. Lipay di ko laboy kay basta laboy sweet di kay kana ko laboy. Di ko Siyempre. ganahan nga mag-antos ko Oh, dili ko laba. ganahan mag-antos ka, magsakitan ko kung ganang ngana ray mong sudan. Manang ako di ko musugot nga may hantod ka ng kanang maging ana ra ka ba. Uy kayo, uy. Pinangga kay kanako god. Salamat kay laboy. Hindi na salamat. Ipalitan ti ka o sa kakilong asin lab. Kini siya lab. Pagtan-aw na ko dito god gamay na lang kay mong asin nga sudan. Oh. Kini usa ka kilo na siya mga 5 ka buwan guro na nimo nga sudan. Aron dili ka makuwangan ba. Okay. Gamay na ko pagtan-aw na ko sa imong sudanan wala na poy asin. Wala na gamana. Di lang ko ni dawatan ni. Uli sa inyo. Ayaw ka nang Uli sa inyo. dili ay ka nang dawatan ni kay wala og gihurot na to nimo ang sudan nimo karon nga asin o kini gipalitan ti ka Pila sa lang kilo. sa lihot. Di. Ano suko may nanuong ka nga gidala ni. Gidala ay sa manoy nga naman suko magagidala ti kag gidala na hinuon ti kag dagang asin. Sudan na. So, naging una sila lang permanente sudan. Natunaw ko glimpo. Pansit. Humba. Adobo. Yasin naman na yapon. Ano man ang yaba?